Machong adlaw sa Domingo kaninyong tanan diha. Good morning, good afternoon, and good evening everyone. Gida kog paypay diri kay igang sa mo perting inita diri sa kalibutan. Today is Sunday. It's August 22, Domingo karon. So, napo may nabili ng mga 1,000 pesos. Nami 1,000 pesos sa Confidently Amazing, but that's a beautiful people group. Mga maot, in short, mga maot, mga tao. So, nami 1,000. Sobra ni siya atong among dinaygunan last year, December 2020. So, ang among dinaygunan, among gipampalit og mga pagkaon, gipanghatag na mo sa mga angay panghatagan. And then nami sobra nga 1,000. So ang 1,000 nga sobra sa amo ang kwarta among gipalit og isda, baboy, og uban pa diha kay para among kaunon dito mi sa dapit sa suba mangaon. So ako unta mutabang noon ako gusto ko nunya. Pako ano gahong mas ba? Padon ako manadtad dito sa isda, sa karne. Ya wala man sila kutsilyo diri mo to nang luod ko. Mo na mag-video-video na raman ko dili na raman ko mutabang. So karon ako pagabaton mag senyorita, magpaypay-paypay, magtanaw-tanaw nila magluto, okay? So mo ni ang balay again, balay ni sa future mayor sa Loboc. Hello. So, muna yung ipamalit ni Forex the Great kahapon dito sa Luway Public Market. Na itulingan, tulo ka buk dagko mo ng isugba. And then, ang pork is 1.5 kilos, around 400 pesos. Ang half siguro ani is isugba. And then, ang other half is sinigang. So, magsinigang mi karon, magsinabaw mi karon. Then, ato may mga on dapit sa suba. So, di agahaling na, galuto na mi og rice para among paniud to. Time check, it's 10:30. Okay? So, magluto na mi. Ready na! Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. You and I, we got history. Yeah. Hi, Mayor. Daghang salamat sa imong pagpatuloy na mo diri sa inyong panimalay, Mayor, ha? Ikaw pa dyan na nagtadya, Mayor. Labi-labi ka, Mayor. Sa previous vlog, dako mo ni siya si Mayor Inday. Pon sa Loboc. Kato ning buteran, kasi dili nito kalimtan si Inday, ha? So, nanagtadan si Inday sa atong karne. Mo ni para sinugba o para... So, ito na yung sinigang. Sinigang ginisang. Sinigang baboy. Okay. Hi, Dan. So, ang imong buhaton ron mo tabang ka o panadtad ni Forex the Great, ha? Dili ta magsaba-saba kay nananaw ra ba silang Pia o si Kero o TV. Shh, Inday, dili ta magsaba-saba day. Kay nananaw sa TV, so manadtad di si Forex the Great. Sama ni habog. Habol lagi sa mo. Mo bitaw nang luod ko kani habang manadtad dong ta ko og karne katong baboy. Wala mo sila kutsilyo. Gubaon ko nilang kutsilyo mo rin nilang kutsilyo like OMG. YouTube, dili masiguro bawal ipakita YouTube no mo nilang kutsilyo lami ka azo dili oy. Dili wala man nimo gamita og kanang karahasan. Imo ra magipakita kay manadtad man kapadong. Hi, Day! Mayor! Mayor, kumusta, Mayor? Mayor! Hoy, bata, hoy! Mayor, sige na, Mayor. Uwan-uwan, Mayor, ha? Tulisan mo nga, pamitan ko. Oh, yes. Thank you, Kero. Nagsugod na si Chelsea, my goodness. Oh, nagsugod na mi, oh. Hi, Angel. Saan manabang mo, dili. Kini mo pa kanon. Charot. Ayun pa yung anak, ma'am, kay Sandy Ron. Okay. Hoy! Nanimba, lagi mo, pero nangabuutan ba mo? Okay, mag-start kami. Oh, panagtad kay. Hapit na, alas 12. Nauna dyan may mag- Actually, alas 9:30 pa ko nawat. Di Forex the Great abot, alas 10:15. Hello, uy, iya, dyan ko. So, ayan mo ka to, anak. Okay, ba? Pangabli mo bintana, uy. Uy, jamo. Uy, sa mani. So diara mga bata din na og TV wala jud mo tabang na mo panadtad atong mga panakot ug itong mga vegetables ug itong mga isda ug kuan. Si Ma'am Joy so fresh. So natirito ang hayhay na padong si Ma'am. Si nga ni Ma'am. Ala na si Celso. Hey Celso, where's Anna? Sige ni mo igsuon Celso, Anna or si Annabelle? Elsa di. Ami kong Annabelle.
So dito ang labanan nilang future mayor. Dito ko manglaba. Anak ko pang laba usahay 350 ang ilang istohon ako. Di ara ang first gentleman. First gentleman si tawag o kanang bana og mayor. Charing hi Je. Kubo ako din yung pink shirt Je. Charing. Elsa, Angel. Ngayon Je mas si Angel oh. Tak. Are you having fun, Angel? Ano mo ka, Angel? Put doon eh. Pusna, jud kumaon yung mga batang yagit, ano ba? Pero dapat atong padungon silang Mr. Nadi. Ano ba nang ludluon man? Baguan, Joy! Kahapit o ginamos, Joy. Ako'y bayad. Ginamos nilang kuan. Dapat mo saging. Oh. Ito po ang aming pinakbet. Yummy pinakbet. Ay, ganon. Ano ka? So dire kadung agmiyog saging init na ba ni? Saging. Oh my god, sakit sa akong mata eh. Ano naman ito, big? Dagan dito. Ay, ako ra bigabuta og tubig. Ate magbudol na ato ah. Ato na gid pito pang ilang I enjoy nga suba. Gamay naman tong lumisa. Okay ra day. Sa sao gani? Wala may natitito wala magana. Excuse me. Pakbet. Asa man dita? Di pa ang pansit ni Mem. Wow. Naghana na mong pagkaon. Oy. Di apa juday. Huwag may hawiranan in taon. Dili na ito maabrihan. Eng. Di raga mong sinigang. Sinigang, hawa pa mabutangi og sinigang mix. Di ara galisod ko gabre sinigang. So, di ara gamo ang sinog mga baboy, ngit-ngit no. Tira pa ang sinog bang fish. Fish. Sinog ba na? Oh. Ngit-ngit siya mo, what they like. A few moments later. Hello, sa time check, let's do si nakapin. Nakaluto na ko ba ng mga sudan? Pero napagiwat dito og pansit. Pero ko pa siguro maluto og pansit. Ipaabot na lang na mo makumplito ang mga pagkaon. And mga rin silang Mim Forax, Mim Joy, Mim Inday. Uguban pa ng mga kaupan para mga on na may. Ng mga bata, nangaliko na diri sa suba. Si Kero, wala pa maligo sa suba si Kero. Kimura gidugo na si Kero. Dili ganahan mo. Tanto sa si Kero. Niya medyo lubog-lubog ang suba. Like, OMG. Mim, Bijoy, kuha nagdali na may muli na diri sa Loboc. Kaya mga sa suba. Pinagpet, ang abang sinog ba nga isda, sinog ba nga baboy, niya, agamo ang, rice dairy. Ba't yung kibisig makuan ki? Lubog, ang suba, huy! Yak, mga ligo mo diha. Ew, mem. Isa iyo. Agero ba? Ano naman di ay? Yak, lubog, ang suba. Ang gapo So, ew. Dili siya mo hinlo, ang suba, marag lubog-lubog, ang suba. Yaks, mga ligo mo, anak. Hi guys, welcome to my TikTok. Yeah. 1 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
kuan lang dili magkuan. Dili magsinirok, dili mag-ilog kay daghan ang atong sudan, daghan atong rice. Pero tag-usang takos lang ha. Dapat Hi Mayor, salamat sa Mayor. Sa invitation Mayor. dapat tuwa pa na luto tong naman ni duwa. Pero si Forex the Great, oh, gatakos na siya, wala pa. Gatakos na siya sa amang sinigang alamian jamu. Made by yours truly, cooked by yours truly, Forex the Great. Sausawan, Ems. Wala tayong sausawan. Puja mo tuyo day. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Dahan lang. Ala, lechon ang gikaon ni Angel. Di sa mong lechon, hoy. Ay, grabe, lechon. Uy, sarili po ko ninyo ng sinugbak. Kaya wala pa ko sumuhin ako. Uy, nakike. Steam kayo si Kike. Ano sa'yo, stepping man? Ang probinsya na guwapa. Oh my God! Wow! Okay, go. So tungod sa amo ang sobra sa among dinaygunan last December 2020 nami nabilin 1,000 mo ning among gipamalit o mga pagkaon namo karon. Super busog jamo mi. Salamat sa among sponsor, salamat sa nihatag sa among mga gipangdaygunan sa mga Filipino, sa mga lubukan nga gikan sa or nasa abroad. Ay salamat. Hoy, say thank you guys. Salamat. Thank you. Maski 1,000 dato dagan sa mga gipangkaon. Thank you. So buyers, matiwas ni og kaon. Okay? Thank you. All the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own while I rain.